Pagsaulog sa kapistahan sa Senyor Santo Niño sa Talisay City Hall, di padayon, taliwa sa hulga sa COVID-19. Ang report ni Femery Dumabo. Matag unang Biyernes sa Pebrero ang pagsaulog sa fiesta sa Balaang Bata sa Talisay City Hall. Apaning tuiga, gihimo kining nga yano tungod sa pandemya. Gani sa improvised sa altar gibutang ang imahin sa Balaang Bata nga gidekorarhan sa mga kawani aron makayukbo ang mga deboto. Sagad kanila nagampo sa kaayuhan ug hingpit nga paghunong na sa COVID-19. We just really hope that we can move forward, we can move on, and hopefully COVID cases will go down. Dili lang jud ko matakdan og kanang COVID and healthy lang jud akong kwan. Dungan niini mausab ang unang adlaw sa nobinaryo sa Santo Niño Parish sa Barangay Muhon. Di na dunay gihanay nga linahi nga mga kasaulugan sa fiesta. Ayaw mong kahadlok ni COVID-19 na ang kahadlok isitawahan, pero ang utlanan ni kita lang ihapon ang madalpon. Samtang gipaybaw sa mayor nga sagad sa mga nataptan sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay, mga trabahante sa silingang dakbayan. Workplace transmissions, then while contact tracing, bisag wala mo gawa sa balay ang mga asawa o ang mga anak, dinaktanay na sila sa ilang mga sud na silang panimalay. Ang dakbayan ang adunay 116 ka mga aktibong kaso sa COVID-19. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.